Sa unang pagbasa, gipasaligan sa Ginoo ang katawhan sa Israel pinaagi ni propeta Jeremias nga moabot gyud ang panahon nga magpili siyag hari, bag-ong hari sa Israel nga dili lang mukuha nila gikan sa kaulipnan sa Ehipto o kaulipnan sa mga nasod dinhis kalibutan, kundili mo palingkawas gyud nila gikan sa kaulipnan sa sala o dili gyud mabuntog kining maong hari. Kahibaw mo kinsa ning hariya, kinsa man ni si Kusga. Tulo raman kabuk ang nahibaw. Mo na'y resulta, kanipitang magsigil ang tagsimba, tingmisa di galio rata mo simba, di kita mo simba kada adlaw, maglisod tagtubag, no? Kinsang haria ang giwisaan sa Ginoo? Ah, nangato, graday mo ganiha di ay. Si Jesus, karon gisaysay sa atong ebanghelyo, giunsa pagkatao ni Jesus, kining hari nga natao, unsa may background sa iyang pagkatao. Una, na nanamkon ang babae nga ulay. Talagsaon gining haria, kay nga naman, ang nagmabdos niya, usa ka babaeng batanon, gibana-bana, mga 14 ang edad, unya, wa hilab tiglaki, namabdos lang. Sama na, motuo mo anak, dili. Kamong mga babae, tuo mo, dili. Uy, mga babae, motuo mo, nga mamabdos ra mo, bisag di mo hilab taglaki. Kusga. Ah, na, tulo kabuk mo tuo, tuas kwain. Kamu di din, eh, di mo mga babae. Di din mo tuo anak. Too nya musugot mo nga mamabdos mo bisag di hilab taglaki. Mas daghan gid ang niingon di oy. Kun lisod man sa usa ka babae ang pagmabdos nga wa hilab tiglaki, mas lisod sa usa ka laki katong ginganlag Jose nga uyab ni Maria nga sinayura na sila. Lisod daw aton sa usa ka lalaki nga ang iyang uyab, ang iyang pangasawunon, mabdos ng daan, unya uwa pa niya mahikapi. No? Ambot ka mo mga laki din he, ginahan mo mga sawa ng babae nga namabdos lagkalit niya, uwa pa gani mo magdog. Ingon sa mga laki, ah, ngigagod. Ambot o kay kaming mga pare o ikumpara ni mo sa ubang lalaki, kami man kunoy pinakabuutan, ingon sila, ambot lang ako o papangasawon kong babaeng mabdos ng daan. Unfair kay na standan eh, di lang sa ko eh. Labi na gyud kung ingnon ko nga lalang ni Espiritu Santo. Pastilan, lisura, anak. Yan ni sulti rabas Maria ni Jose nga, Diyo, mabdos ko, lalang sa Espiritu Santo. Maura ba ito katong tulo kabuan na mibiya siya sa ila dito sa Nazaret, kay mo alagad siya ni Isabel dito sa, di man to si Isabel na mabdos. Hudiya, ni ngatos Maria, ni puyo og tulo kabuan, pag-uli sa ila dito sa Nazaret, ningkalit lagi ingon, Diyo, mabdos na ko, lalang sa Espiritu Santo. Ingos Jose, unsa pala kang Espirituhang imong naagian dito, lakaw-lakaw kasdan? Siyara kung masa lakaw nga to, alagad ni Isabel, porting layo ka, muragikan tingali sa, botong sa distansya na niya, pila na ka-miles, muragikan dito sa Bugo, abot siguro sa Santander, tingaling ilayunon na na. Ngayon, anak, niya, ni-istar pag dito, tulo kabuan. Ikaw, laki ka na, umulisod kag tuo eh. Pero si Jose, gitawag og taong matarong.
Si Maria sad gitawag sad og ulay og putli nga babae. Kini manggong mga putli, kana ba mga pure and virgin, di gina ka maong mamakak. Kay kun mamakak ka, siguro mangyud ka nga madi na putli. Kamuro mga babae din he, putli mo o bakakon? Tubag mga babae. Ah, mao na siya, wa mo tubag mga bakakon kay mo. Bisag palayan lang gani mo, ilhan na mong namakak, no? Oh, inyong buhok, di man na tinuod, bakak man na, no? Kasagaran ninyo, inyong mga kilay, bakak naman na, di naman na tinuod. Uban ninyo, mga naong ninyo, di man na mo itinuod nga kolor, inyo naman ang ipaputi-puti. Mga bakakon, kaya daghang kay mga bakakon, no? Pero si Maria, wa siya maghuwat, nga mudako ang iyang tiyan, aron mapangutana siya ni Jose. Siya mismo mo'y misulti ni Jose, Diyo, nagsabak na ko. Ana, nabita to'y usa kainahan, nga ning kumpisal na ko, niya sige siya hilak, kayang iyang ikatulong anak, kontra yun kay siyang papa, niya magsigig yung kunog kulata ang iyang papa, niya ang iyasang anak, murag musukol sa gid sa iyang papa, ikatulo na niyang anak, babae, nako, ngano ka na? Ingon din siya, Pader, ikalay akong sultihan. Nagbuwag mi kadiyot sa akong bana pag humagkataw sa akong ikaduhang anak, gibiyaan ko sa akong bana. Niya pagbiya sa akong bana, ningkamot kog trabaho, niya kagalisod manggiyog ko, hangtod yutong nagsikog panghuwam o kwarta, wak mangginipahuwam nako. Ang nipahuwam nako ang among kaubas trabaho nga minyo, pero iyang hangyo, mag-date me. Tungod sa akong panginahanglan, nakidate ko pa rin, ingon ko, kausa lang ha. Ana, o pagdangtan ko ng mga usakabuan, wak kuno siya dayon tunghae. Karon kay nibalik mang iyang bana, naghilak, nagluhod-luhod, kay makiguli gid niya. Di iyang gidawat. Pagdawat niya, siyempre, tinukhangay to the max gito. Wa kaabot ko nung tungas buwan, wa na mag-isa tunghae, na mabdo siya. Kinsa ka tong anak? Ikaw mo ba, kinsa tong anak? Wa man sa siya musulti kinsa tong lakiha iyang kauban ba si pari siguro to. Kinsa tong anak? Oh, ambot lang. Basta hasta siya gaduda. Niya karon kay pagkatao sa iyang anak, mao manggi lahi og naong sa tanan niya lang mga katong gaunang duha, lahi ning ikatulo. Hasta sang batasan, muna guilty kay siya. Ingon siya. Wa man sa siya musulti siyang bana. Di man siya parihang Maria nga nisulti. Kay nisulti pa to siya, bunog kay to siya siyang bana. Pero si San Jose, kay matarong man nga tao, wa niya bunogas Maria. Nagplano lang siya nga sa hilom iyang buwagan. Kay sakit kayo, no? Sakit kay iyang gibati. Pero gi... sana? Sa damgo ba? Gi-explainan siya sa anghel in his dream. Pagkabati yun ni Jose sa aning explanation sa anghel, unsa may gibuhat niya, mibalik siya nga tong Maria og iyang gipangasawa si Maria. Kamong mga laking niya dinhi, ikakita ninyo sa iyong asawang na mabdos, niya wa mo pakahilabot niya, kay gikan pakas abroad, niya magplano kang mubuwag niya, niya padamgohon dayon ka nga pangasawa na, kay swerte na, mga asawa mo, dili. Pangasawa na, kay makaluwas na nimo, mga asawa mo, mga lak, mga bana, o dili? Ah, ako, mga asawa ko eh. O, oh, ignon ko. Kaning namabdos nga madre pa der, swerte na ako na imong pangasawon. Eh, maluwas gina siya. Ah, oh, mga asawa yun ko. Pero, ni amang guilaing sultis anghel,
nga si Maria magpabilin yung ulay. Wa din higisuat, pero mo na higisultis anghel nga si Maria magpabiling ulay hangtod sa iyang pagbalik ngadto sa Ginoo, nga ang pagpangasawa ni Jose ngadtong Maria mauday ang protective action, dili right over ni Maria. Dili ba kanang normal nga right sa husband over the wife, na right na nako nga makig-sex ka nako kay imo gug kumbana? Wa na, gi-cancel na sa Ginoo. Ang iya is to protect the purity, the virginity and immaculateness sa iyang asawa. Kana tingali mo ay labing lisod, ako di natingi kumusugotana. Mabdos ng daan, pangasawa, inighumag panganak, ayaw hilabdi. Sus, Ginoo ko. Purti pa na kong antos anig pangasawang mabdos ng daan. Ang ikaduha, di lang yapon ako, pastila. Kunyag mamabdos na sa nag-ikaduha. Nga ingnon lang yapon ka, ayaw hilabdi ha, kaysa Espiritu Santo ra yapon eh. Pero kay si Jose, usaman katao nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang gibuhat, gituman niya ang sogos Ginoo. Kaning pulong diris katapusan, apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, wa na magpasabot na paghumag panganak, gihilabtan. Wa man gani siya kahilabot sa wala pa manganak, samot na paghumag panganak, na ninggawas na gyud ang mga mensahe sa anghel nga maoni ang anak sa Dios, kinsa pag-uy ganahan mo hilabot anang giagias Ginoo. Awa, di mo ka-imagine? Ebe, kamo ko na, be. Kamo, maka bugal-bugal mo, makahilabot mo anang di mag, ako gani mga apuhan sa unas, na akong mamagpapa, kanabang rosaryohan ba, o kanang crucifix? Kanang crucifix ba? Nga gibinditahan? Abisag mo pa bindatahe, basta rosaryohan nga na-cross, ay, ayaw naglakari. Dili ka mo lakad ba? Ana mo, ana? Awa mo, ana? O lagi ayaw lakad kay gabaan ka, ana? O, ayaw nag-ipatakag labay-labay. Kung saan nang ipataka na nagbutang, binditado ba yan eh? Kanay na, ana, ito? Labaw na gitingalig mo ingon, tagi-agian ba yan eh, Ginoo? Anya, o, naon na sagot tao. Lisod eh. Mauna, si Jose, usagid ka modelo sa taong matarong. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang katarong mulambo sa iyang panahon o ang hingpit kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Sa may pasabot ani, na ang taong tarong kanunay magsunod sa Ginoo o mangita o Ginoo, mupalambo sa Ginoo diha siyang kinabuhi. Ang akong nindot kay nga imagery ani kining nahitabo sa atong simbahan karon, kay kita na malay nagsiga din he. Sini palibot ba? Kita'y nagsiga, kay naman tayo generator. Ang resulta, gahapon, ambot ka karon, purting daghana din he ng hangyo nga mo charge. Ilang cellphone ba? Pang charge. Di ni alaw ko, padihalas gawas ha. Pagkagabi na, pagkangarinas, padong nas gabi, mga alas 5, nga rin naging padong sa alas 6. Pagkadaghan ng tao diha, di inahapit maagi. Cellphone pa imo, perting daghan ng ipangladla diha sa, kuan, sobra siguro to, 500 kabuk cellphone. Perting yung daghana. Ana, diha din ko nag-imagine ba, ako mo nang gipicturan, ako mo na ipakita din, hikin sa itong na nag-charge diha. Ana, wala ba gito'y simba, tingaling uban. Pantay lang yun, balik mo dali ako, ganang picturean. Bitaw, nakaigon din ko, mabot ka din panahon na makaamgota, mas importante ang electric power kaysa cellphone. Daghan kay mga model sa cellphone, nindot kayo ang uban. Pero, common ground,
common ground, bisag unsa pay model sa imong cellphone, gakinahanglan kag electric power. Power. Dili imong power, dili power sa cellphone, electric power. Di ba? Muna, lingi-lingian na imong tupad. Lingian. Niya sultihi siya ina nanginahang lantag divine power. Sige, ina. Nanginahang lantag divine power. Kay bisag unsa patag naom, naatay naom nga medyo arang-arang, naasay murag dili kaayo maayong igawa sa bahay, mga naom. Nay naom makapa-attract, naasay naom makapa-distract. Ana. Kanabang magproblema kan ano, tupad pa ni ako animal eh. Naon pa lang dan. Pero komo natong ground pulos ta nagkinahanglan og divine power. Wa gay nang divine power mga paong tangtanan. Common patay tangtanan. Ang nakasubo lang kay pag ingon gid nako, kutob na lang ta 7:30 ha, kanang di na ta mo charge beyond 7:30 kay magrosaryo ta diha sud sa simbahan. Ika alas 8. Ah, sige na ko announce, magrosaryo ta ha alas 8 nya ato na ning ihono ang pag-charge mga 7:30. Pagka mga 7:45 nangawa gid ang tadan. Wa nay nagpabilin mga yawanon mo, mga yawanon. Nagkinahanglan ramog electric power para sa inyong cellphone, pero pag pangadji na sa rosaryo kay divine power na nangawa ang tanan. Kinsa may inyong i-charge ang inyong cellphone o ang inyong kalag? Nindog tayo.